Pwede ko mo sa po pangalit, chika. Di po ka tantong abusado, no? Sige na, good. Kabalo mo kung makahatag ka sa kuha na. Uy, ayaw ba? Ako'y bahala. Pagdali, bro, ako yan. Si pagdali, imor yung gilangan-langan ba? Langan-langan, amigo magata. Oo, amigo, mana man day? Patabang ka rin ko si mo, ano? Da, pre, noon sa dali mong mata, pre. Mo nang gibuhat sa diwata, pre. Sure ka day, pre, o si diwata, pre. Diwata, good. Ingon mo to siya nga, diwata na to siya sa kahoy. Sure juga day, pre. Totoo, magkarang diwata, pre, oy. Lagi, pre, sure kayo ko. Gipawis, manggani ko niya nga, makauyab ko cute nga babae. Pero ang kalabasan, gilamat, rin ko. Nah, ako, pre, rin yung kumutuwa na, pre. Unsa naman ka, pre? Uy, tuuin na lang, gugo. Mong uban ni ko. Sus, gilangan-langan, yung kunin mong pre ba? Mo duty pa ba ako? Naunsa naman ka, pre? Uy, mura matag di barkada, pre. Di naman ka mutabang sa kuha. O, lagi, pre, barkada, lagi ta. Pero usaw mo na, pre, nakalun man ko. Dagkami kong chicks. So, dili di ko naman masabayan, ani, pre. Nah, di yun lagi, pre, kay mo duty palagi ko, pre. Nya, una sa ko, pre, ha? Taya, ani, uy. Malagmasakpan ako tong diwata, uy. Diwata, pakita! Pakita, salbahis ka! Kabalo ko naara ka sa dool. Pakita sa kuha. Diwata, pakita! Isa! Banhaan ni mo, oy. Natuog ko ba? Naara mo na kay animala ka? Ano sa ko makay ka nako? Doon sa balite ka. Mangutana pa ka? Tanawan na mong gibuhat sa kuha. Hala, nalibot lagi ka. Mangutana pa? Tadyakan ka daron. Sige, tadjaki ko. Putlon tanang tiil ni mo. Yanapa to imong gihatag sa kuha nga chika. Mas magulang pa to sa imong agnaw. Imura de kong gilamat. Dapat gani magpasalamat ka sa kuwa kay gitagaan tagang chika. Itagaan lagi purumura mo to gibuyagan sa kapre. Hoy, pasensya na kay maura gid akong budget. Mura po kag nakigibayad da. Na pa ni bayad nga wish maghani. Siyempre, wala libre ng panahon na. Naa de kwarta sa inyo ha. Wala. Wala madayon sa madayon kong ibayad. Easy na lang ko. Ay giahak. Luparan noon ti karon. Tistinge, kay lupad po ng kalag nimo. Ahap ka hindi watahan ni ba? Ayuhan ni ba? Pagulak. Salamat kay dili na mo duha. Oh, naayo na ka. Hawa lang dire. Kay mo tiwas mo katong samok. Pwede ko mo sa po pangalit, chika. Di po ka tantong abusado, no? Sige na, good. Kabalo mo kung makahatag ka sa kuha na. Abusan mo din na imo ba? Sige oy, ato ko sa naglingkod. Kini. Guwapa magana basig pariha nagnaong atong gihatag nimo ato ni Agi. Guwapa na, class ina. Pilian po kay kano. Asa man dapit? Basta na dito naglingkod sa muka gid nimo oy. Kini. Ni murag mauna nang gihatag ni Diwata. Hi, Mika. Ikaw ay tila sining sa museong di naluluma. Hi, kuya. Mika, pwede na mag-ila-ila? No, kailangan pa man ta mag-ila-ila. Nagihatag damo ko para sa imo ha. Wow naman! Sure ka? Ano pa dugayan? Tara! Mama, sa matadali? Sus ako na ibana. Lingkod lang ra. Uy, ayaw ba? Ako'y bahala. Ikugan! Ikaw ba yan na naya? Rasuldan na nang imo. Di na ko! Ikugan ka na ko! Diwata! Patyo! Tigaran!